Hello guys, good morning everyone. For today's vlog guys, magpakaon ako ni Inday. Ang iyahang sudan guys kay egg, tinapa, og tuna nga katong sa kuang Persian guys na ngay ko gamay kay para lami ang iyahang kaon. Ang akong ubang doggy dogs guys nangaon na pud sila. Sige na dagol kan ana na. Dili mangilog kang dudong ha kay pareha ra mog sudan. Nya akong dudong gamay guys. Ara. Nahurot ba kang kuan? Ay, salamat. Gamay na lang nabilin kang boots. Karon guys, magpakaon na ta ni Inday. Si Inday diri guys, oh. Ara guys. Hi Inday, good morning Inday. Eating na. Eat. Imong paborito na imong sudan. Ara yung sudan guys, oh, egg. Organic egg na siya guys. Dayon gibutangan ako og tuna fish nga sa kuang meow sa kung Persian nangayo ko og tinapa. Yung mga anak guys. Naay na sa laag usa diri oh. Dito ka. Na. Giit na Inday ha, daghan ihurot na giit kay para baskog ang lawas Inday. Guys, Inday. Kay unya manglakaw silang mami. Kaon na pud ka. Dinan na kapag kaon niya. Ilisa na po nato na imong water Inday ha kay kagabi pa ni. Water ka? Water? Oh, water sa Yan sa water. Water sa. Dili ka water. Ito na ha, kay lami kini imong sudan. Mga samtang nagkaon siya guys, yung mga anak ko nagdidi. Atong ilayo ang kamera para makita sila. Yan anak na to. Ay di makita ang gagmatoy. Natabunan. Natansan ako ng tubig dito.
Nintindog lagi ka, day. Naman nagkaon ang ako ang dugidog sa sala, guys. Ang duha si Dagulog si Kuan. Si Dodong Gamay. Kung Persian, naman nagkaon. So, nimbalik na po ko diri ni Inday. Ito man, gawas ka. Para unya na po niya, guys. Unya na hurot. Magawas si Inday, guys. Ako sang pagawson. Dala, gawas ta. Aras Inday, guys. Ugahalhal. Dali. Natulog ito na imong anak-anaking. Ta. Dali na. Ano man na? Ta. Hindi siya magawas, guys. Agoy, ang iring nga gamay, action na po siya og kuan. Ang iring nga gamay, guys, action na po siya sa kasaka, guys. Action na po siya gawas sa po siya. Ako lang sa aning kuan diri o limpyuhan. Hi, Butching. Si Butch. Good morning, Ina. Good morning, guys. Ako dito. Hapda na. Dali dong. Kuy, nanap yung mga tai. Oh, hapda o, dali. Tilo ka. Muna amahan sa mga chikiting, guys. Hapda, kay sayang. Agoy mo. Sakay na po na siya nako. Oy nga. Hawa sa diha. Kinabisi pa si Mamig Vlog. Sakay din to nako, guys. Anya. Atir bang bugata. Ginoo ko. Tara sa na kay. Magkuan ko sa lamisa, guys. Magtrapo ko lamisa. Ano? Kan? Dagon. Gawas na kay mana ka og kuan. Kaon. Akong virginity makita. Magtrapo ko og lamisa. Pagkahuman og trapog lamisa, manghugas og plato para limpyo. Hi everyone. Good morning, everyone.
manatao pang rapo guys. So dirita sa Banggera na naman. Ano sa makadia inday? Ano ka? Ito ni ipanglabay ang basura. Iusa na lang manggun akong basura guys kay ang akong basura guys lalabay ko gabi ibutan ako sa gawas kay ko ang gihugasan ako ang gihalay agi to gi sangat na ako sa gate kay para mauga na pa man di ayo. Hoy, sige kat-kat nimo tan akong Persian guys, yung kat-kat. Hoy, yung sige kat-kat nimo diha. Ha? Nakulangan na sa iyang pagkaon guys. May lang maabot na to karon akong gi-order. Nakulangan sa siyang pagkaon nga katong kani guys, nakulangan siya ani guys. Pero maabot na siguro to ron ang akong gi-order niya nga pagkaon kay 1 naman ta karon. Ha, ay, hindi, may tugas, wait lang. Ay, Inday, good morning, Inday. Tulad na tayo talay. Inday, pamalibang. Si Inday ning sulod. Nilahi na ko ang malata o di malata. Ako sa ning hugasan daan. Ayan ni ilabay. Ang akong kape guys, di ko mo kape og kanang mga Nescafe 3 in 1 or ang sabadin ha. Ang akong kape guys, kani guys, tanawan ninyo akong kape. Muna akong kape guys, na siya sa laan. Kay balam mo guys, unsa ni siya guys? Mais nga kuan guys, gihimong kape. Mao ni ako ang kape guys. Kay di man ko ganan ng mga 3 in 1 guys, kabuhion man ko, mga Nescafe stick ana. Di ko pwede ana guys, di ko katulog. Mao na nga akong kape. Maisa. Agay laka uy na ugaw na. Wala dali na. Dali. Ano to si Inday, gawas man nangihi ra to na libang. Karon nanghugas ta. Na ko naghugas amo ang baso.
Maragi niya akong trabaho everyday guys. Pag na ako sa balay, naman tayo laing trabahoon kundi kanira man. Muna nga. Sa mga viewers na ako, thank you sa inyong pagsabot. Nara ko perma ning balay, di pa jud makalakaw guys. Labaw na karon nga bag-o pa nanganak amo ang gogi, naglisod mig lakaw. Dapat gani ang tagas ning larga nami og dapat gani ang tagas na nami sa Cebu karon. Dapat kagahapon mi mang larga sa kong mama kay follow up check up niya nya. Unsaon man nga natunong nga napog ko meeting karon. Pagkahuman si Inday anak pa jud pero karon si manahan larga sinigat kay kinahanglan gid ko na ang pag check up sa mata sa kong mama. Una nga larga jud mi karon si manahan kay akong bana pud mananghid pud siyang amo nga kay mga sa daw siya guys ba kay baka dito daw sila matulog mag-travel sila na unsaon na lang kasi mabilin sa mga dogi. Una nga tuan Lord. Nanatag panghugas guys. So karon guys, atong trapuhan diri guys para limpyo dili maglama. Ana. Limpyo ko sa kuan guys sa gas rinse. Bali na nako ni daan ang inunan diri kay para mahugasan ako ng kaldero. Ayun ma unya merkado mi kanira gyud ko kunutuan kay kakaday barato ra gyapon ang atong lupoy. So makapalit at pagdagdagan. For you guys, rapo-rapuhin para limpyohin, dili basa-basain.
So guys, the Taman guys. Salamat sa iyong suporta pag-subscribe sa kong YouTube channel. So amping tang tanan guys. I love you all. God bless. Bye everyone.